Hey, good evening, may gabi, friends, viewers, family, and supporters of this program, the Adventist Bible Study Online. So once again, how are you, dear viewers, our supporters? I hope that you are in the best of everything. But then, if you have problems, just remember that we have a God who cares and who loves us, who will always help us. So tonight, we will continue magpadayon ta sa ato ang pag-discuss sa ato ang topic last night may tungod sa clean and unclean food, ang mga malimpyo o mahugaw nga mga pagkaon. Okay, but before that, mag-ampo sa ta mga kahigalaan. Our Father in heaven, come unto you tonight, giving you all the praises and honor and glory, because thou art our God, our Savior, and tonight we invite your holy presence to be in our midst, especially your Holy Spirit will guide all our viewers, our supporters, our friends, and anybody who watches this. May or you will impress unto them the Holy Spirit and help them to understand, oh Lord, your words which are written in the Bible. Thank you, Father, for using this ministry to reach more people so that they will also know the plans of God for their respect. Thank you that will bless our equipment and we can finish, oh Lord, without any harm. Thank you for answering our request. Our sins, this we pray in. So, last night, ato ang na-discuss o naisgutan ang mga limpyo nga mga pagkaon nga tugot sa Ginoo o ang dili mga limpyo o mga mahugaw nga pagkaon. Okay? So, sa mga kayupan, sa mamala, duha ang ginaingon sa Ginoo nga pwede niya nga ipakaon. Like for example, ang hayop, review ra ni siya, hayop nga nagapangusap og pikas ang tiil. So kung dunay hayop nga pikas ang tiil, apan wala nagapangusap, mahugaw kini. No? Diya sa Leviticus chapter 11 verses 1, 2, 3, 4 siya mga kaigsunan. And then sa mga gitugas sa Dios na usab sa tubig, sapa, dagat, o any body of water nga doon ay mga hayop din nga gapuyo, doon na po siya gihatag nga kalagdaan nga kaunon o dili pwedeng kaunon. Sa mga isda, dapat dunay himbis og mga kapay. So kaning duha, magkuyog yun. Isda nga may kapay, isda nga may himbis, limpyo, kaunon. Apan kung wala gani, siya'y kapay, wala po siya himbis, dili kini kaunon kay mahugaw. So we have mentioned last night, kanang naadya sa ato karong picture, no, not delicacy, the unclean food. So press atong gisgutan, katong mga talaba, mga shells, no? Kay the open close na siya, so mga hugaw musulod dito sa shell. So mahugaw ka na siya mga kaigsuunan. So wala siya kapay, wala po siya unsa himbis. Dayon ang kasag, wala po siya kapay, wala siya himbis. Hugaw gyapon kay we mentioned, but based sa mga scientific studies, na kani sila ang kaning kasag, kani siya janitor sa dagat. Then we have the squid, the shrimps, the octopus, kani sila mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mahugaw gyapon kay wala sila sa duha ka category kag giingon sa Ginoo diha sa balang kasulatan sa Leviticus 11:9 nga dapat na sila'y kapay, na sila'y himbis. Okay? So, isda, no? Nga walay kapay, walay himbis, hugaw gyapon kini mga kaigsunan. Muna instruction sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nga nagtugan ini mga butanga, siya na kay baluon sa ni, no? Nya ang atong lawas templo man sa espiritu sa Ginoo, so dapat atong amligan, dapat atong butangan o mapagkaon to nourish our body na maangkon nato ang maayong panglawas mga kaigsunan o kita mahimong loyal ngadto sa Ginoo. Kay ngano di ay kani di ay mga pagkaon nga wala bitaw na santo sa giingon sa Ginoo, no? Ingon diri press aning kuan ng octopus, no? Kani mga squid na ana siya ay mga na siya ulod or sa ato pa
naibitok ba? No, na picture. Anisakyasis is a parasitic disease caused by anisakid nematodes that can invade the stomach wall or intestine of humans. So, kaning mga parasite na naadya sa mga binuhat sa Ginoo nga nasa tubig, naaday na siya mga ulod or mga bitok. Nya kini kung makaon sa tawo, mupilit nga to sa iyahang tinae, no? Na picture dira, na kuan diha. Okay, na squid niya, na ulod. The transmission of this disease occurs when infective larvae are ingested from fish or squid that humans eat raw or undercooked. In some cases, this infection is treated by removal of the larvae via endoscopy or surgery. So kanang ulod nga gikan sa mga squid, unsa kay na squid sa Binisaya, kanang nukos or kaning octopus na di mo pilit niya kaunong sa tawo niya ma-infected na sila kay na ay mga itlog ba, no? Nagikan sa mga isda or sa mga octopus or sa mga lumayagan kani kanon sa tawo kay usahay kilawon ra isa usaw suka, no? So undercooked or raw nga mao na dili maayo. So ug naa na sa tawo mo infest na sa tawo adto na mo pilit sa iyang intestine. So makuha na siya kung operahan sa doktor. So unsa may mga symptoms ana mitang kaotang mga shellfish, mga kaigsuonan say symptoms nga ma-allergy ang tawo, no? Na magigani panahon ka na mag-red tide, ginabawal gina ang pagkaon sa mga shellfish, no? Kay doon na mga allergies nga naisakit. Unsa man na siya mo develop minutes to an hour of eating shellfish. They may include unsa man hives kanang katul-katul sa lawas ng murag eczema. Unya, swelling of the lips, manghubag ang imuhang ngabil, face, tongue, and throat or other parts of the body. So, ma-allergy na, kung kaon ka og mga shellfish, mo na may tabo, maga na imuhang kuan, imuhang nawong, imuhang ngabil, imuhang hila, imuhang tutunlan, or lain pa nga mga parts sa lawas. Wheezing, nasal congestion or trouble breathing, no? So magsigkapangatsi or sipunon ka or magkalisod ka ginhawa. Abdominal pain, diarrhea, nausea or vomiting. Then dizziness, lightheadedness or fainting. Mauni siya ang mga symptoms nga dunay na tawo nga allergy sa mga talaba, mga shellfish, no? There are many protozoan parasites that infect the gill and skin surfaces of fish. So naapuli ay mga parasites, mga parasites, any organism na mag-depend mo subsist siya sa usa ka organism nga iyang gitapikan, no? So kani mga parasites na sa ilang hasang, nasa ilahang panit, no, sa mga isda. The primary species that impact channel catfish production include Trichodina, Trichophyria, Ambifria, Ectoyobudo, Chilodonilla, and Epistilis. Okay? Gill parasite infestations are typically caused by high stocking rates and resultant poor water quality conditions. Okay? So, kanina siya ang mga parasites na naa sa mga isda, no? Naa sa mga hugaw nga lugar, daghan kaayo sila og mga unsa. Daghan sila mga parasites nga dala, mga kaigsuonan. Nganon man na, kay poor water quality, no? Sa una, doon na diriga export o kana bitang mga prawns na atos Japan, dako to nga company. But then there was a year nga wala, although may contract sila, no, kay kanang mga nagnegosyante nagka man ang contract signan para sa ilahang agreement, pero pag abot sa panahon na pag-check nila sa mga prawns kana bitang mga ng prawns sa Binisaya, pag-check nila daghan di ay bacteria, mga kaigsuonan, mao to gi-rejected sa Japan. Dako kay tog lost this o sa ka company, mga kaigsuonan, no? Kay nakita nila na ay bacteria, na ay mga parasites. Okay? So, bacterial diseases, enteric septicemia, important infectious bacterial disease of farm-raised channel catfish, no? Doon na may mga
sungo, no? So, nakitaan dito mga kaigsuunan nga infected sila sa naglain-laing bacteria. The causative agent of EST is a gram-negative bacteria species, Edwardsella ectalore. While channel catfish are the most susceptible infection, most other catfish species are also susceptible. So, dili lang di ay sa mga gina-culture ng mga catfish, mga kaigsuunan, no? Kundi sa mga different bodies of water nga naa dito yung mga namuyo nga mga catfish, no? Sa nang binisaya sa catfish, mga kaigsuunan, kalimusan o ano, basta kanang isda nga mahimbis nga dunay sumo, no? So kana siya susceptible sa ato padali siya infected sa mga parasites, mga kaigsuunan, ug mukos kini siya og sakit sa tawo kon kaunon. Kanang lobsters, octopus, squid, prawns, kasag, no, crabs, shells. Okay. So ano na punta sa mga birds or mga langgam that are unclean to eat? Oh. Unsa man ang mga langgam nga hugaw nga kaunon alang sa tawo. Okay. So, niadire sa Leviticus 11:13, these are the birds you are to regard as unclean and not eat because they are unclean. The eagle, the vulture, the black vulture. So, ingon dra sa Blanca Sulatan, kanimo ay mga mahugaw nga mga langgam, o mga mahugaw nga dili ipakaon kay hugaw. Ang eagle, ang vulture, ang black vulture, nga naman, kay kini mga langgama, mga kaigsuunan, mga, unsa sila, mananagit, no? Mga predator ni sila o mabuhi ni sila sa unod sa lain ng mga hayop o bisan pa tao nga nangamatay na mo ilang kaunon, mga kaigsuunan. Okay? So, the red kite and any kind of black kite, no? Basta mananagip, mga kaigsuunan, dili pwede ipakaon sa Ginoo. Leviticus 11:14. Sa 15, any kind of raven, kana mga uwak, mga kaigsuunan, dili na pwede kaunon sa tawo kay ngano kana sila mukaon sa patay nga lawa sa hayop or even pa sa tawo, mga kaigsuunan. Yeah, what do owls eat? May ginakaon ani mga bukaw bitaw, owls, birds. Mukaon sila kaugalingon nga mga isig ka mga langgam, mice, ilaga, insects, and frogs. The horned owl, the screech owl, the gull, any kind of hawk. No, tanawa dira doon ay hawk din na mga kaigsuunan, no? Nga gidagit ang bitin, no? Leviticus 11:16. Basta any nga mga langgam nga mananagit dili na ipakaon sa Ginoo kay mahugaw kana, mga kaigsuunan. So ningang pagyud dire sa Leviticus 11:17-18, the little owl, the cormorant, the great owl, the white owl, the desert owl, the osprey. Kani sila dili pwede kaunon. Kana bitaw mga langgam nga musuklip sa dagat, nya manguan sila, mga manukob sila mga isda na dili na pwede ipakaon sa Ginoo ang maong langgam kay mga mananagit sila, mga kaigsuunan. Okay, unsa pa gyud? The stork, any kind of heron, the hoopoe and the bat. Leviticus 11:19. Dunay mga tawo nga manakop og mga mga kabog, mga kaigsuunan, kay ilahan ang ginakaon, no? So dili din na ipakaon sa Ginoo kay mahugaw sila. Kay mananagit na sila, mga kaigsuunan. Okay? So coronavirus are a large family. The coronavirus of viruses, and although they include a small number of very serious respiratory viruses such as SARS-CoV-2, the virus that is causing the coronavirus disease, mo ni atong ginatubang nga pandemic, the whole world, mga kaigsuunan, na apektuhan, no? ng COVID-19 pandemic. They also include a huge number of other viruses which are not harmful at all. Human-specific coronaviruses include one of the causes of the common cold. In fact, humans, like many animals such as bats. So, kanidi ang coronavirus, mga kaigsuunan, pa mga hayop, biktima po nila, no? Ma-infected po nila, mga kaigsuunan. But we know for a fact na itong 2020 up to last year,
daghang nangamatay sa coronavirus. Ug kabalota gikan dito sa Wuhan, China, unya dito nila nakita nga gikan ay kana sa hayop mga kaigs. Okay? So all flying insects that walk on all fours are to be regarded as unclean by you. Leviticus 11:20. So kana mga insekto mga kaigsuunan nga maglakaw bitaw siya nga gamit niya iya mga tiil, dili na siya pwede makaon. Like for example, sa unsa man, dragonfly, no? Nadira kanang scorpion, nadiha libangbang, pag yun diha mga ok-ok. Pag yun, kanang lamigas. Ang mga taong kaog lamigas kay rich in protein ko, no? Anak ko na sa Africa, mga kaigsuunan, no? Mga basta mga hayop, mga insekto, mga gagmay, mga ipis, cockroaches, di na pwede kaunon mga kaigsuunan, no? Dili pwede makaon. Pero ningon diri sa Leviticus 11:21, there are, however, some flying insects that walk on all fours that you may eat. Those that have jointed legs for hopping on the ground. Naa po di ay mga galupad ng mga insekto nga maglakaw sila gamit ilang tiil, pwede kaunon kung ang ilahang batiis na joints ba jointed. Press anak bitaw, locust, no, nadira ay, grasshopper, pwede na siya kaunon mga kaigsunan. Ako nakakaon ko og kanang dulon or locust, gi-adobo namo. Lami kaayo, kagugkog, gagmay pa ng mga bata sa una, kinindag sa ang dulon, no? High school, nanindag sa ang dulon diha sa San Jose, sa kampo. So, gabiin, nanguha to akong bana, kauban sa amo ang igsoon sa iglesia. So, naingon diri, of this you may eat any kind of locust. So, any kind, isa unsang klase sa dulon. Katidid, cricket, or grasshopper. But all other flying insects that have 4 legs, you are to regard as unclean. So, 4 legs nga naay joints, pwede kaunon. 4 legs nga walay joints, dili pwede kaunon, mga kaigsuunan. Klaro kayo na, no? Mga kaigsuunan. So, sa mga hayop pag yun, nga walking on fours, Leviticus 11:27, of all the animals that walk on all fours, those that walk on their paws are unclean for you. Whoever touches their carcasses will be clean till evening. Kana day mga hayop nga galakaw gamit upat ka tiil, pero nabitaw sila kanang post bitaw, nabitaw na ibalahibo bitaw sa ilang tiil, para sa iring, sa iro, sa lion, sa tiger, dili na siya pwede kaunon. Bisan paghikap ni ana, iring, dili na pwede mga kaigsuunan. Sa iro, no? Dakang kaayo karon mga tao gasagod og iro kay man's best friend. Pero dili din na ipahikap ganit din sa Ginoo. Leviticus 11:27, no? Kay mahugaw. Ana siya. Of the animals that move along the ground, these are unclean for you. The weasel, the rat, any kind of great lizard. So, ang kanang-tanan nga kakamang sa yuta, mahugaw, pres aning weasel, pres aning ilaga. So naapo ko na ilan mga kaigsuunan, mga ilaga, ikaon, iring, ikaon, no? Ay mga sundalo sa una dito sa Cavite, nakapuyo kami sa Sangli Point, sa Cavite City, ay nangahubog na sila, nang nakop sila iring, ilang ikaon. Ako ko'y kauban, sa una, igsuon sa ako teacher, nanguha po siya baki, kaya akong gikaon. So dili na pwede mga kaigsuunan, no? Kay hugaw na sila. Okay? So, the gecko, the monitor lizard, the wall lizard, the skink, and the chameleon. Mahugaw kini sila mga kaigsuunan. No? Hugaw. Leviticus chapter 11, verse 30. Okay? So, unclean foods. Ato ang gikuandra, kanang mga crawfish, no? Mura po na siya lobster, itsura, shark, lobster, crab, squid, octopus, catfish, rabbit, pig, shrimp, duck. Uban, maay kayo mga luto anang itik ilan mong patutin. So, dipikas, pwede makaon. Mga isda nga dunay himbis o kapay, pwede kaunon. Mga insekto, mga kaigsuunan,
na dunay joints, kay sa loko, sa cricket, pwede ka unon. Okay? Ang wala ni ana dili pwede kay mahugaw bisan paghikap sa ilahang lawas. So, ingon diri, do not make yourselves unclean by means of them or be made unclean by them. No? Ingon si ang Ginoo, ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon sa mga mahugaw nga butang, no? Kay kana mga butang nga mahugaw, no? I am the Lord your God. Consecrate yourselves and be holy because I am holy. Ang Diyos din ang mga kaigsunan ni ingon. Ako ang Ginoong imong Dios. Imong ihatag imong kaugalingon ang nga balaan tungod kay ang Dios balaan. Do not make yourselves unclean by any creature that moves along the ground. Dili din nato bugawan ang atong naagi sa pagkaon ng mga binuhat sa Dios nga gakamang sa yuta mga kaigsunan. Yung ingon ta nga gibuhat na sa Ginoo. Bitaw gibuhat to test our loyalty. Gibuhat sa Ginoo para makabaluta unsay angay natong i-feed, ipakaon sa atong lawas. Karon kay nakabalo na ta na our body is the temple of God. So atong ampingan, piliun nato ang atong pagkaon. Yes, mamatay ta mga kaigsunan, that is true kay human being ra ta. Pero sa ako nang giingon lang, ang pagsunod sa Ginoo may dakong kaayuhan sa ato ang espirituhanong pagkinabuhi. We are obedient sa Ginoo, of course, ang Ginoo maghatag nato unya og ganti. So dili nato hugaw-hugawan yan ang pagkaon nga giingon niyang mga mahugaw mga kaigsunan. Okay? So further, there's Leviticus 11:45, I am the Lord who brought out of Egypt, you up out of Egypt to be your God, therefore be holy because I am holy. Kini gisulti nga to sa mga Israelinhon. Correct? Sa dihang gawas sila gikan sa ilang kaulipnan, gikan sa Egypto paingon sa yutan saan. Pero kita nga nagtuo kay Ginoong Hesus, we are also called the Israelites, the modern Israelites. Kato sila physical Israelite dito sila. Diya nagikan si Jesus Christ kay kaliwat ni ang mga Israelinhon. Kita once nga accepted ato si Jesus Christ, nahimo ta nga spiritual Israelite. So kita po gikuha sa Dios gikan sa Ehipto. Unsa man klase sa Ehipto? Ang pagkinabuhi nga iya sa kalibutan mga kaigsunan. Kalibutanon, sinful world, gikuha ta ni Jesus Christ. So that is why ingon siya, magpakabalaan mo, ingon nga ako balaan. So, ang atong kaunon, ang katong iyang giingon nga mga malimpyo. Kaya na to ang mga mahugaw para sa ato physical health at the same time sa ato ang spiritual connectivity diya sa Ginoo. Okay? So, mga kaigsunan, ingon siya, these are the regulations concerning animals, birds, every living thing that moves about in the water and every creature that moves along the ground. So, mauna iya ang unsa instruction mga kaigsunan. Dunay pagkaon, dunay mga hayop na malimpyo, ayang gituga na apoy mga hugaw. Okay, na ay isda na limpyo, na apoy hugaw. Na ay mga hayop na naa sa dagat na limpyo o hugaw. Okay? So, pili ta mga kaigsunan. Pili ta ni ining adlaw unsa may atoy pagkaon sa ato ang lawas. Mga mahugaw, mga malimpyo, or ang pagsunod ba sa Ginoo o ang tinudluan sa tawo. Okay? So kinaamang gud pagtulunan nga nalimpyuhan na ang tanan. Nalimpyuhan na ang tanan. Kaya nalimpyuhan naman ang tanan, kaunod din natong opo. Kaya nalimpyuhan naman din ang tanan, kaunod din natong puting. Kaya nalimpyuhan naman ang tanan, ang ulod ato din kaunon. Kaunon, ang mga tao kaon ng uok kanang dagko bitaw nga ulod sa kahoy. Likasin mo puno na nila. Pero ang Ginoo nag-ingon, hugaw ka na sila. So when God says it is unclean, it is really unclean, mga kaigsunan. So, ang atong pagkaluyang nga sa Ginoo, atong ipakita sa pinaagi sa pagpili, sa insakto nga mga butang ayang itudlo. You must distinguish between the unclean and the clean, between living creatures that may be eaten
and those that may not be. Mauna mga kaigsunan il. Huna to ang limpyo kang hugaw, mga buhi nga mga hayop na pwede kaunon, hawon kaunon, o katong dili pwede. Kung nabalaan, ang tanang mga hayop sa yuta nga dunay agapangusap o dunay pikas nga kuko, pwede kaunon. Ang isda naa sa dagat, naa sa mga bodies of water, nga dunay kapay o mga himbis, pwede kaunon. Okay? Mga insekto nga dunay jointed legs, pwede kaunon. Ang mga langgam na dili mananagit, pwede kaunon. Pero katong mga mananagit, kato sila dili pwede. So pili ta mga kaigsunan, o kaon ba ta ni anang mga hayop nga gidili sa Ginoo, katuan ng choice. If you want to live a longer life because of your physical health, then choose the best nga giingon sa Ginoo. But then if we want to live forever together with Jesus Christ when He will come for this, be obedient and loyal and faithful. Kung sa iyang gisulti, may atong anon. Because if we love Him, we have to keep His Kaya, kanisugo may tungod sa maayong panglawas. Naghihatag sa Dios nga to sa mga Israelinon, physical Israel, o kanato nga nag-ila usab kay Jesus Christ nga ato ang personal na Savior, mga kaigsoon. So mauni ang atong pagtuon. The choice is yours, but I hope you want to be holy as God is holy. So let us choose God and serve Him. This is our study. I hope and pray that you will choose. Let us pray. Amahan nga balaan, salamat na ining manubok nga panahon nga imkiyatag namo. Katuon kami sa mga importante nga butang, labi na sa mga bagay nga dapat namong kauno kung ang dili dapat. Ikaw ang Dios nagtuga ni ining maong mga hayop sa kalibutan apan imo usab kining butang tuga aron matest ning ang among loyalty. Help us, O Lord, on ikaw, you are holy and we have to make ourselves. Tanana mong pagabuhaton, mahiuyon sa inyo. Bless our viewers, their families, sa may ilang mga challenges, O Lord, na ikaw mga kalangini ang nagamasakit, kapaintaon ilang mga lawas, mapasig-uli Ginoo ang ilang kabasko. Kining maong ministry, dagan pang malaputan ang mga katao. Tama sa iyong pagtubag, tuwa kami amahan, among mga sala, kapasubo kami Ginoo, kaya doon ay mga katawhan, kadili makadawat ni ini, kinaot sila amahan, makasabot, nga igo lamang kami, agianan, sandayong sa imuhang pagpakamaayo, o sa imong mga instruction nga bahin o pahat na ito. Salamat sa iyong pagtubag. Thank you so much for loving us. To thy Son, Jesus Christ, we pray. So mga kaigsuunan, aduna sa makita lain nga topiko sa sunod nga semana nga ato ang pagahisgutan mga kaigsuunan. No? This will be about Christian behavior. Mo na ato ang sunod nga leksyon mga kaigsuunan, no? About Christian behavior. Unsa man gyud dapat di ay usa ka nag-claim nga usa ka Christian. When we say Christian, follower of Jesus Christ. So, mo na tuntun next week, and I hope you will follow through. Oh, like mo, subscribe, comment, and also you can send stars to help this ministry. So, God bless. See you again next week. Good night.